Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Wow! Oh, Wow, Federico! Great! pak. Hingi ko, sharpshooter ka, Federico. Naiguli mo ang kay Mito nga giit sa neula dito sa itas. Wa na'y mo pildi na ko, dadi. Wa na'y mo pildi na ko. Ako ng premyo! Oh! Hala, no! Di ko makatuo, ay. Buang ka, ula? Ha? Saan ka matuo? Ha? Pues, aron pag matuod. Ya tinod. Lain-lain bungas kay Mito. Gunit eh. Og itsa gyapon. Oo, kanya rito. Ambe. Duwata. Diara, ha? Karon, ready na, ha? Ready na kanyo rito? Manukad ko. Okay, manukad ko. Oops! Anak nyo rito, anak yun, panukad ha, manukad ka. Ipabilang ka na imong duha ka tiil. Yang imong baba, pinahiwi. Anak. Mao ni akong posisyon. Ola, itsa na. Nyo rito, ha? Ano? Dos! Tres! Wow! Di ko gihapon! Kita mo na, dadi? Kita mo na? Ha? O sa may pagkitaon ni mo? Ha? Kung bodyguard lang ni mo, ni ako. Ha? Kung kinsay magpabuang-buang ni mo, dadi, igoon ako. Igoon akong iyang kalimutaw. Congrats sa iyo. Congrats. Saludo ako. Believe ako sa iyo, Federico. Thank you, mami. Thank you. Oy, Federico. Ihaw ka ni Marga. Ininahan ang akong paghawak kang Mami Marga. Mauna, salamat, Mami. Uy, sa pa yan, iho. Daddy, ready na ako, Daddy. Karong Domingo, sa shooting competition. Kini, okay na nis. Okay na kini. Sakto na ni. Ante. Ay, sir! Sir, sir. Okay na. Kumusta man ang Richards? Dana, sir. Ubay-ubay. Dana, ubay-ubay yun eh. Mao ba? Mas mainon sa ato ba doon ay daghang mga pil. Daghan. Mga 20 siguro nagbuok, sir. Mga 30 ba? Or basta daghan ni sir. Sir, ang uban, sir, ni appeal gyud dili para pang kampiyon kun dili pang consolation kuno. Oo. Ang okay ra na. Aron sa inyo niya na maligre ang piyesta sa barangay Katugasan na diin si Inting ang presidente. Lipagin sila, sir. First time mo itabo taon eh. Mo niya, unsa man ready na mo, Charity Inting? Apil. Lagyo ko. Ni sir, apil. Lagyo ko, ha? Siguro mang nai pang pamilya, pang konsolisyon pa. Oo, pati kayo total. Ang akong kumpadre Rafael, mao man ang premyo. Okay. Ano ko na ng 10,000 ang consolation? Yay! Ikaw, Charity, yourself ready? Yes, sir. Very good. Si Abel. Na, murag perming gidugo. Suita sila nini. Galuya. Basin og niabot ang binuwa niyang sakit, sir. Ay. Charity, yun sa man. Palingaw ko ng iniurinasyon. Gibayutan nyo kang Abel? Ay bayot pagod na siya, sir. Unsa? Maingutana, sir, mangkaw kung budayon, mag-apel. Nawala may. Tanaw lang ko. Unsa man siya? Pagkonsolisyon lang ko doon sa... Basin og basin ganahan. Unsa mga muro makagida? Dasig lang. Unsa ka nga naman ka? Wa magiging dasig. Baka nga bitaw, nagunaw na ako ni
Sir Rafael. Ay, mao ba? Luoy ba ko niya? Ito na, luoy ka. Bahan ko na ni mo. Kuhan magkudbay kining... Ba nila na siya? Abi mo, lakip si ulam, hangya usab na ko. Nga, ubanan ako si Don Rafael. Bantayan ako si Don Rafael. Kay ang nagpahimos kunog maayo sa kwarta ni Don Rafael, mo si Federico ug si Marga. Oh, klara kayo. Sindikit, abay, sindikit. Oh, syndicate? Nyor! Ready na, Nyor? Ang tuwa na. Gitaod na. O, gibutagan sa og aircon. Ang pagkaon, tuwa na sad. Kompleto na, sir. Aw, Nyor. May inasal, manok bisaya, inasal, balbakua, kalderitas nga kanding, kutsero, o mga isda. Tuwa na dito, ready na. Tuwa na gibutang na ilaman sa may kahoyng tugas. Diin ang himuong shooting competition. Tuwa na dito, sir. Aw, Nyor. Salamat ola nga imong gipaandam. Yes, Miss Marga. So, ato na kita. Yes, darling, mga tinata. Yun na si Federico, hay man. Niya na tingali to padong diri. Ni ako. Ay, Federico, ikaw ka na. Oh, Kagilgi ko ni mga tanaw ni mga isoloob na dito. Ang ngayon ko ulan, no? Yes, nirito ngayon. Kayo ka. ay, tinuod ka na iho. Mura kang si Clint Eastwood. Ay, nagsulob kag boots. Nagsulob sa kag itom nga karsones. Nagsulob kag long jacket nga sid-sid ini lapas sa imong tuhod. Ug may gitakin kang armas. Yes, Daddy. Ay, ug ang tirador. Niyarang tirador, Daddy. Niyarang tirador. Karon nakakita nagyud ko sa tirador. Daddy, pwede nga mutanaw ka? Karon dayon? Umutanaw ko. Okay. Timing kayo, Daddy. Kakita ka? Naay ting karol nga ni Batog Dulol. Hain. Laray! Naatuod, darling. Ay, mo din ilanggam nga sa tikarol. Tingkarol. Tikarol. Taas ang sungo o blue ang kolor sa balahibo. Mo din na siya. Yes, mau ka na. Tiraduron ko na. Tarawa! Niyap! Uy. Nego! Hinatagak! Unya ni Ulbo ang balibo! May abilidad ka ngayon, Federico. Congrats. Ako ka na, Daddy! Ako na ka na, Daddy! Og di na kinahanglan. Nga kuhaon pa nimo si Abil. Nga himuon imong security guard. Imong personal bodyguard. Ako ang imong bodyguard. Entering! Sir! Oh, sir! Daghang kalingawan, oh! Sir. Ngayon kayo na, sir, ay. Kung na, kadang, namin basketball ya. Basketball nga dayon-dayon ba? Katukaraan kayo sa una ba? Volleyball! Basketball. Volleyball na yun, basketball. Volleyball dayon-dayon. Doon na po nag-basketball. Oo. Napoy nag-basketball. Exhibition ng taon na, sir. Daghang taon na naos basketball. Ay, ang may makakaraang sikat nga basketball. Naas balingit. Basketballista ba? Bulil! Tanaw sila. Sila si Vice Mayor Dundun Utiviros. Sadya. Daghang kayong mananaw na. Okay. Nasa yung tigbak kayo, sir. Nasa gantak. Nasa nag-shooting competition. Okay. Ay, gwapa. Si Charity. Nainiabot. Marato na. Naniniabot. Murag na ka na sila si Compadre Rafael. Salamat, Compadre. Salamat nga biabot na ka mo. Yes, compadre.
Asa man, pila ka buok ang participants sa shooting Ah, competition? 20 ka buok. 18 laki, 2 ra babae. Aha. Apil ko sa lista? Yes, ma'am. Ikaw ba to si Miss Marga, di ba? Oh, ako. Apil ka. Kinsa laing babay? Ako, miss. Charity. Okay. Okay. Compadre, unsa man, pasugda na? Sige, sugda na na to. Okay, compadre. Sugda na ang shooting competition. Sir Federico. Okay na. Ikaw ang una, sir. Target anang, ikay unang target ana ba kanang paper ba kanang target paper, ha? Ang sunod sa inyong magasin, sa inyong 45, 5 ra ka bala. Padaghanay mo suod sa alpa, okay? Way problema. Okay, sugda na. Ready na ko. Sige. Simple lang bahagi sa competition. Muhap lang ko. 1, 2, 3, okay? Aha, okay. Nakabantay ko na. Kabantay Watch and lagi. learn. Okay. Ano na, sir? 1, 2, 3, kabantay ka! Tama! Tama! Ipa! Paldo na! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!